Kape na lang ang nagpapainit ng katawan ko. Ay, ay. Nga naman pod na. Nga ang tayo uyab. Pay mo gakos. Di manguyap ko. Kinsa pa sa'yo panguyaban ako? Ikaw? Pwede ra. Ha? Kung mo na nga gihagi tayo ka ni Judelin. Murag anak, gid bay? Sos. Ako pa ni mo. Lab, so ay nagpanguyab. Basit ba na yung kasugton? Hoy, ganina lagi kasi tutok na ako. Nga na di ka? Panlin, naanto kay sulti. Unsa man na? I love you. Hoy, nanguyab ka na ko? Oh, Lin. Binuang naman to kung giingon ni mo, uy. Noon sa di ka. Nga, tinunood niya ako Sugtan ako. Jeff, wapa ka makailan ako. Wapa ka masahid sa matuod na kong pagkatao. Bisag unsa pa ka, Lin. Dawat na ka. Bisag ingnan ka nga may anak ko. Ha? Ano sa anak? Mao na, Jeff. May anak ko to asa mong dapit sa kalinan. Ba? Karon nga nahibaw ka. Upadayon ka pa ba sa mong tinguha na ako? Nga may anak naman ko? Di ko na-iksa pa yan, Lin. Dawatan na nga akong gugma. Jeff. Unsa man? Uyab na ta? Oh. Suway lang ko. Suway kong sugot. Basin pa day, more ka na itong relasyon. Sige na lang, uy. Ha? Unsa man na? Di mo na akong gisugot? Oh, Jeff. Uyab na ta. Salamat, Lin. Tiduod dig akong nadugkaan nga uyab ko numuan ng Judelin, Jeff. O, ma. Uy, way ayo. Uy, ano naman mo? Bisag kinsa man ang lalaki ha ang ikakuyok ang nababayhana. Oh. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Ako mamigo nga ko ikakuyog, good. Dili man na ako uyab. O, niya karon gay uyab naman ta. Paglikay na sa imong mga amigo. Ha? Kay laing good kayong magikuyog kas mga lalaki. Unya, nakuyab. Oh, Jeff. Lin, naunta ko ihangyo ni mo ba? Unsa man na, Jeff? Mag-iipon naman ta. Nga naman? Kataas na muna tong edad, good. Nya, gusto na sa kong makakita sa kong liwat. Okay na ni mo nga, mag-iipon ta. Sige, Jeff. Dong, nakaibalita ni mo. Oh, unsa man na day? Mabdus na ko. Tinuod day? Oo, lagi. Wala na ako itong ibalik duha ka buwan. O, nag-pregnancy test ko. O niya, positive. Mahimo na di kong amahan ni Ninday. Jeffrey, Dong! Oh. Day! Oh, naunsa ka? Sakit kayo kutihan. Ha? Basi mga anak na ka. Dali, natulog ka na ko sa ospital. Dong, dako na magiging nga tong anak. Muhang yung unta ko ni mo nga muadto ko sa Kalinan, Davao sa among dapit. Nga naman day. Gimingaw man ko sa akong anak sa una, Dong, uy. Maumuhang yung unta ko ni mo nga muduaw ko sa amo. Sige day. Masugot ko sa mong gihangyo na ko. Salamat, Dong. Kumusta naman ka, daday? Okay na ko diri, Dong. Kanusa mo ka mabalik diri sa ato? Basi madugay-dugay pa, Dong, uy. Kay ako sa tagbango na nga akong kaugalingon sa pagkiguban sa akong anak. Sige day, amping diya. Ha? Di ba ka muli diri sa ato? Dili lang sa, Dong. Nga naman.
Diri na lang ko, dong. O, say, diha agad. Ako pa nga timanon akong usa ka anak diri dunggod. O, unya, ang atong anak diri. Ikaw lang sa atiman, ana. O pauli ra ko kung ganahan ko. O, Judeline. Pila na kabuwan na nakalabay, pero wapagin mabalik si Judeline din sa amo. Ay. Igaagaw mo ni Judeline ang chat. If akong nakitaan si Judeline dre nga nag-inom kauban sa iyong mga barkada nga lalaki ug naara ba ni siya'y bag-ong uyab dre. Dili! Abi ko bag nag-atiman kasi mong anak diha? Nagkuyog-kuyog malagi kasi mga barkadang lalaki. Kisa may nag-ingon ni mo. Di na kinahanglan na may bawo ka. O sa mga Judeline, tinuod ba nga may bag-o kang uyab diha? Oh, Nagkuyab-uyab ka diha? o nga naman di ay. Asa may problema, ana? Kinuha ko yung taon ni mo, Judeline, oy. Niyayin taon ko, nga imong kaipon, unya nag-uyab-uyab ka diha. O sa may naaana, good. Uyab-uyab, rabitaw na. Hindi na ko makagwanta ng batasan na ni mo, eh. Diyan na ka sa inyo. Og ayaw naging pagbalik din sa ato. Kay makigbuwag na ko ni mo. Wala ko magagwanta sa gipakita nga batasan ni Judeline. Maong ako nang nibuhi sa mong relasyon. Sa pagkakaron, nag-inusara kong nagpadako sa mong anak. Dinhin na lang ko to o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagad ni Jeffrey nga taga Santa Cruz, Balaalaon, Davao del Sur, uban sa awit nga yaki pangayo. Awit nga nagalahan, kasalanan pa. Handumana, so sa ka awit. Kumusta kayong tanan masuking ti paminawaning sikat na kayong handumanan sa kaawit? Ilabi na sa mga artista ang hatag pinabuhi ni akong suwatampo. Tungod lang kay may edad naman ko, namalihog na lang ko sa pagsuwat ni akong kaagi. Ako si Greg. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay kini akong sugilanon, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Here's a heart crying out for love. RMN Drama presents Handumanan, so sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Magikay, Mandawi City. Ang atuang tatampo nagdas sa ngayon nga Greg. Nak, kano sa pamantaw ko ninyo doawa? Uy nga, mingaw naman kay ko ninyo. Pa, nasayod ka na, Kyod. Nga busy ko sa kong trabaho. Ilabi ni si Dino. Nasayod ka na ba ahas sa iyong trabaho? Larga-larga ba agad Si na? Sheila di ay, si JR, ang akong apo. Kung di man magkahigayon si Dino sa pagduaw nako, kamo di mo kahigayon bisag ang ako na lang mga apo. Pa, pulos nagtungha ang duha ni mo kaapo, oy. Unya na lang pohon. Kung dili na may busy, o kung dili na sa daghang trabaho ang mga bata silang school. Bye, pa. Kadiyot lang. Wala na, naputol ng pikas linya. Ay, kalaayos kong kinabuhi. Ikaw man gud miding, nagunaon naman kagbiya. Tanawan lang hinuuno. Naginusara na lang ko. Pait ening matiguan na ang tao nga way magmahal. Mag-inusara. Oh, Na namin si Ate Lorraine. Gupad na mo, papa! ikaw man di ko magkagukod ninyo? Nga di ko magkadakop ninyo? Be, dakpon tagin mo, dakpon! Oh!
Oh, gok doon kamo. Si Dundun sad nga manghudi na ring bag-untang nanaog sa barko. Kay bakasyon na isip siman. Wa na sa magkatulto din sa bahay. Pero nalibot na sa mga mayamahan pa rin siya nga nakinahanglan niya. Mayamahan pa silang naginahanglan pa silang pagmahal. Ang akong lughan. Salamat nga. Nakamatyon ka nagbuot pa. Don. Ikaw na ba kini? Ako ni pa. Pa? Pani, usap ako. Si Sheila. O si JR, ang imong mga apo. Ay, Lolo. Kumusta na ka? Abi ko bag. Abi ko bag mao na ganito ang akong katapusan. Abi ko bag dili ko na ka mo makita. Pa, may lang gani kay nalilian ka sa itong silingan. Ug may nagdaan mong dalit ni sa ospital. Ug may nakapahibaw sa namo sa imong nahitabuan mo. Pa, first attack ni mo ha? Maayo na lang gani kay sa imong first attack. Wa ka madiritso. Mao nga sa sunod pa, pag-amping gud in town. Nangandoy na malasad ko sa akong kamatayon. Ayaw na, Lo. Bitaw, Lo. Niya pa kani ni si JR. Nakinahanglan pa sa among lulo. Di na di ay mini mo love. Love ko kayo kamo mga apo. Kamo ang akong pamilya. Gikan karon pa, may kauban ka sa bahay ha. Magsuhol ko caregiver nga makatiman mo. Sa ingon sad, may lain ka na yung kauban sa bay. Dili ka na maglaay. Ring. Maayog at doon lang kumupuyo tipon sa inyo. Pa, dili mahimo nga motipon ka sa bay. Kabilin maguto sa kumbana. Dili ito among konjugal. Medyo lain man sa paminaw na motipon ka dito. Wa magani na mo paipunang akong ugangan, aron way samok. O garon paglikay sa dagang istorya. Dili sa mahimo, nga iipon ko ikaw sa bahay sa akong bana pa. Kung ato sa inyo na lang di ay ko dun. Dili sir mahimo pa. Larga-larga ba ako isip siman. Ang naakaram lang sa bahay, ang ako ng asawa. Nag-atiman sa duha na mo ka mga anak. Dili mahimo nga idugang kaniya sa obligasyon. Daghan ang atiman nun. Sige na lang. Mao man ka. Dili man ka mahimo. Pagaduawon ka na lang unya na mo sa mga bata pa. Aron malingaw ka. Okay? Sir, oras na sa imong pag-inom og tambal. Uy, hala, sir. Nanimaho man ka. Nagkapagawas ka na sa imong hugaw? Paselo ako, nurse, ha? Sorry, yun. O anak ko magkapugong. Naabtan yun ko. Mabarog maunta ko aron mudagan sa CR. Sige lang, sir. Ato na lang pa rin sa CR, ha? Agakunta na lang ka. Wow, ini, uy. Ay, naanad ako yung trabaho, sir, uy. Ay, kauwaw, sir. Dili mo sa nimo sa ako, naabtan ka, kyud. Ihatod ko ikaw sa CR, ha? Aron makatiwas ka o malimpiyuhan ta ka. Okay na, ha? Limpyo ka na. Nga, nagkataon na sad ka. Nakainom na sad ka sa imong tambal. Gusto ka mo tanaw og salida sa TV? Maayo ka pa, nga laing tao. Nagpakabana na ako. Giswelduhan man ko sa imong anak. Katungdanan ko kini, sir. Nganong kinahanglan pa man gyud silang musuhol og laing taong makatiman ako. Ngano wa may usas ako mga anak nga makapangunay sa pag-atiman ako. Sir, Abi kay mga dagko naman sila. Abi kay magabarog naman sila nga way gini ka ng agak nila. Malimot na lang sila nga may higayon usab nga agini kanan. Kinahanglan usab og mga anak nga makaagak nila. Ilabi na sa panahon sa katiguangon. sir, magduawan man sad sila nimo, di ba? Duaw, ngay gulang muli-li. Di gani magkalahutay dugay.
Iko lang mo hatod alang sa atong konsumo din sildo ni mo hatod sa mga tambal. Ang ilang pagmahal, ang ilang pag-atiman, ang akong gikinahanglan. Ilang panahon, mo'y labi kong gikinahanglan. Ang ako ng caregiver may akong nasugo sa pagpasuhat ini. Nagsungilon ko kaniya, nga nagsigig to ang akong mga luha. Gipanghandoy ko na lang usaba ang akong kamatayon. Gusto ko mo apas ni Miding sa laing kalibutan. Tinhinalang ko to og more power sa RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Greg nga taga Magikay, Mandawi City. Ang mga kaagi kipahatan ng diwa sa radyo ni Miss Miraluna Tumulak o kabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala, mga suking di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa pagkala sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa saka. I-address lang na ining tulumanon, hantumanan sa sakawit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa hantumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, salamat sa inyong pagpaminaw.